This live coverage of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Padillo and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family. Sa ngalan sa Mahal ug sa Anak Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Karong Domingo atong gisaulog ang ikaduhang Domingo sa Kwaresma. Atong haliging Santos nga misa alang sa atong mga katuyuan, ilabi na sa atong pamilya nga ang gugma panagdait ni Kristo maghari sa atong kasing-kasing. Ano man ang sa pagsaulog ng Santos nga misa, maghinulsol kita sa atong mga sala. Kaluyan unta kita sa Dios samahan makagahom sa tanan o pasayloon sa ato mga sala dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Magampo kita. O Dios, gisugo mo kami sa pagpatalinghog sa imong hinigugmang anak. Pakana nga among kalag pinagi sa imong pulong aron human malimpyo ang among espiritu. Balipay kami sa pagsudong sa imong himaya, kini among gipangayo, pinagi sa among Jesucristo imong anak, nga buyugariman kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga sa hangtod sa kahangturan. Amen.
kinutlo gikan sa basahon sa Henesis. Ang Ginoo miingon kang Abram, biyai ang imong nasod ug ang imong mga paryente ug ang balay sa imong amahan ug lakaw ngadto sa usa ka nasod nga ipakita ko kanimo. Hatagan ko ikaw og daghang kaliwat ug sila mahimong dakong nasod. Panalanginan ko ikaw ug himuon kong bantugan ang imong ngalan aron gamiton kini sa pagpanalangin alang sa uban. Panalanginan ko kadtong magapanalangin kanimo, apan tunglohon ko kadtong magtunglo kanimo. Ang tanang nasod sa kalibutan maghangyo kanako nga panalanginan ko sila ingon sa pagpanalangin ko kanimo. Sa nagpanuigon nagkapituag 5 si Abram, mibiya siya sa Haran, sumala sa gisugo kaniya sa Ginoo ug mikuyog kaniya sa Lot. Ang pulong sa Ginoo. O Ginoo, kaloy ikami, sanglit nagasali kami kanimo. O Ginoo, kaloy ikami, sanglit nagasali kami kanimo. Matarong ang pulong sa Ginoo ug ang tanang niyang mga buhat kasaligan. Nahigugma siya sa husto ug matarong, puno ang yuta sa kaluoy sa Ginoo. O Ginoo, kaloy ikami, sanglit nagasali kami kanimo. Tan-awa ang mga mata sa Ginoo, anaa kanila nga mahadlokon kaniya. Kanila nga nagalaom sa iyang kaayo, aron pagluwas kanila gikan sa kamatayon, ug pag-amping kanila sa panahon sa gutom. O Ginoo, kaloy ikami, sanglit nagasali kami kanimo. Ang among kalag nagapaabot sa Ginoo, nga mao ang among hinabang ug among taming. Maniaunta ka namo, O Ginoo, ang imong kaloy. Kami nagalaom kanimo. O Ginoo,
nagasalig kami kanimo. O Ginoo, kaluy kami, sanglit nagasalig kami kanimo. Kinutlo, gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo, ngadto kang Timoteo. Busa, ayaw kaulaw sa pagsaksi sa atong Ginoo, ug kanako nga iyang binilanggo. Hinunua, pakigambit sa mga pag-antos tungod sa maayong balita, sumala sa kusog nga ihatag sa Dios kanimo. Giluwas kita niya ug gipili aron maiyang katawhan, dili tungod sa atong nabuhat, kundili tungod sa iyang kaugalingong tuyo ug grasya. Gihatag niya kanato kining maong grasya diha kang Kristo Jesus, sa wala pa magsugod ang panahon. Apan karon, gipakita na kanato pinaagi sa pag-abot sa atong manluluwas nga si Kristo Jesus. Gibuntog niya ang gahom sa kamatayon, ug pinaagi sa maayong balita, gipadayag niya ang kinabuhing walay katapusan. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Kinutugikan sa Ebanghelyo sumala ni Mateo. Tapos sa unom ka adlaw gidala ni Jesus si Pedro ug ang magsuon nga si Santiago ug si Juan ngadto sa usa ka taas nga bukid. Samtang nagtan-aw sila kaniya, nausab ang iyang panagway ug ang naong misanag sama sa adlaw ug naputi ang iyang biste sama sa kahayag. Unya, nakita sa tulo ka tinun-an si Moises ug si Elias nga nakigsulti kang Jesus. Si Pedro mingon kang Jesus, Ginoo, maayo nga niya kita dinhi. Kung gusto ka, magbuhat ako dinhi og tulo ka payag. Usa alang kanimo, usa kang Moises, ug usa kang Elias. Samtang nagsulti siya niini, usa ka masanag nga panganod mitabon kanila, ug unya usa ka tingog gikan sa panganod miingon, kini ang pinangga kong anak nga akong gikahimut-an, pamati kamo kaniya. Sa pagkadungog sa mga tinun-an sa tingog, nangahadlok sila pag-ayo og tungod niini nang hapa sila. Miduol si Jesus og gihikap sila. Tindog kamo og ayaw kahadlok, mingon siya. Sa paghangad nila, wala na sila laing nakita gawas kang Jesus. Samtang naglugsong sila sa bukid, gipinahan sila ni Jesus. Ayaw ninyo isugidon kang bisang kinsa kining pananawon nga inyong nakita, hangtod mabanhaw na ang anak sa tao. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo.
Mayong buntag natong tanan. Ang akong edad karon 48. Kung ang inyong edad 48 o siguro mas maguwang pa mo nako, maka-relate mo ni atong bata pa ta nga ni atong panahon nga wa pay cellphone, ang atong gamiton kamera. Kay numdo mo ato. Katabi taong kamera nga mopalit pa ta og film, no? Palit mo og 12 shots, na ay 24 shots, doon na po'y 36 shots. Yan atong panahon na, no, mingon ng itag ni atong panahon na tiguwang na gyud ta, no? Ni atong panahon na di gyud na nimo sayangan ang film kay once gamito na nimo, di naman na mabalik. No? Once mahuman nimo og gamit ang tanang shots, imo dayong ipa-develop, di ba? Mao man na sa una. Apan karon na may cellphone, kitang tanan dunay cellphone, ang atong cellphone mamili gyud ta dunay kamera, no? Nya kung wa tay lingaw sa atong balay, mag-picture ta, di ba? Atong picturean diri nga angle, kay diri na angle nagyoy kan diis, no? Ana man na picture diri. Bati man diri na sad, no? Kung bati imong naong, bati gyud imong naong, no? Bisang asa pa ng Angola, mao ra gyud ang naong nga gyud. Apan maigsuon, makapangutana ta, ano mag-picture-picture man gyud ta? Ganahan kita karon kanang gitaw og selfie. Ngano man na? Because we want to capture the moment. Tungod kay kibaw ta nga unsay panghitabo karon, di na gyud mo balik. Og sa atong ebanghelyo karon, gisgutan man nig transfiguration of Jesus. Diin nahusab ang iyang panagway. Ug atong nadungog sa mga ebanghelyo is the manifestation that Jesus is the Son of God. Og gipahimutud-an po sa atong ebanghelyo karon ang umaabot nga pag-antos, pagkamatay ni Jesus. Pagkita nila sa pag-usab sa paghulagway ni Jesus, kung kita pa ni atong panahon na nausab ang panagway ni Jesus sa buhaton, selfie unta toy. Unya wa pa may kamera ang mga disipulo unsa may gibuhat. Niingon si Pedro, Ginoo, pagkaanindot sa talan-awon, magbuhat na lang tag tulo ka payag, usa ka nimo, usa kang Moises, usa kang Elias. Why? Because they want to capture the moment. Maigsuon, unsa may makatuna nato sa atong ebanghelyo karon? How are we going to capture the moment? 3 things. Number 1, live the present moment. Together, live the present moment. Puy-an nato ang karon. Kaya uban nato, naman dinhi physically, nagtanaw mo nako. Pero ang unahuna, kantaa sa wali sa pari, gutom na rin ako. Ang uban nato, naadinhi, pero naguna-una na, asa kami ni kahuman anino, sus, kadaghan para ba na kong labhonon, daghan pa kay kong limpyuhonon, daghan pa kay kong tunanan. We have to live the present moment. Kaya ang uban nato are living in the past. Some of us are living of the pains of the past. Some of us are living of the hatred of the past. Nga hangtod karon wa tay kalinaw sa atong kasing-kasing. Dili lang pod ang kaghapon, ang uban pod nahadlok sa umaabot. Mao nang di taganahan mo kaon karon, ang uban wa katog. Kay nagsigunahon na unsay mo abot ugma. Ang uban nahadlok tungod kay ugma moadto og doktor magpa general check-up. Ang uban nahadlok tungod kay unsay mahitabo sa ilang mga anak. Ang ubang estudyante nahadlok kay dunay exam, dunay evaluation. Apan makita tag kalipay sa atong kinabuhi if we live the present moment. Because the present moment are full of surprises, are full of beautiful things to happen. Ug mo na akong ingon niya maigsoon, let your prayer today surprise me, O Lord.
And the Lord will surprise us today, for He is a God of surprises. Amen? Number 2, accept the present moment. Together, accept the present moment. Nakadawat na bata sa atong kahimtang karon? Basibayag, wa taganahi sa atong sitwasyon karon? Malipayon ba ta sa atong kinabuhi karon? Or base ang uban nagsige gihapon pangutana, Lord, nganong imo man ning gihatag nako? Nganong mao man ning nahitabo nako? Wa ta kadawat kung unsay atong sitwasyon karon. Ambot ka sa mga ginikanan, nakadawat ba mo sa inyong bana karon? Way tingog, way tubag. Ambot ka mga ginikanan, nakadawat ba mo sa inyong mga anak karon o kinsa sila karon? Or are we able to accept ourselves of who and what we are today? Basig daghan patag pagmahay sa kinabuhi nga makaingon ta, Lord, nganong ako man tong labuhat? Or Lord, nganong nainani pa man ko? Basig daghan pa ta mga damguwa nato nakabot sa atong kinabuhi, and we're not able to accept who and what we are today. And number 3, value the present moment. Together, value the present moment. Mao bitaw, ganahan ta mag-picture-picture, kay di nam gyud nimo balik. Kung natay Facebook, ang atong handumon, ang memories na lang ang nahitabo sa una. Ug mingon ta, sus, 1 year ago, dito man day ko, 5 years ago, nagkuyog man di ay mi. Value the present moment. Because whatever happens at this very moment, dili na gyud mo balik. Kung kinsay imong kuyog karon pagsimba, I'm sure there's a possibility that di na pud mo magkuyog sunod. Nga naman, kana bitaw mga ginikanan, kung nagkuyog mo sa inyong mga anak karon, paglipay mo, kay moabot ang panahon, musimba mo, di na mo magkuyog sa inyong anak. Nga naman, mukuyog na silang uyab, ilang barkada. Unya, musimba mo, kamo na lang usa. Value the present moment, nga inyong anak gagmay pa. Kay usay sa puton ta nga gagmay atong anak, magsimba kuyog ko, ay nagikuyog lagi ko ba? Kay moabot ang panahon, inigdag ko nila. Kamo niya mamugos nga pakuyugon. Unya di na mo kuyog ninyo. You will miss the time that they are still children. Nagagmay pang inyong anak, kamoy magbuot unsa ilang saninaon, kamoy magbuot kanusa sila matulog, kamoy magbuot asa mo manuroy, ikay mo tudlo nila. Apan inikadagko nila, kamo nay tudluan, kamo nay kasab-an, kamo nay kurikahan, kamo nay sawayon sa inyong gisulob. Value the present moment. Nga mintras kita makalakaw pa, simba. Mintras kita makasulti pa, sulti sa mga impulong. Kung kita makadungog, isulti nga makadungog pa na sila. Kay moabot ang panahon, mabungol na sila. Kanibitaw mga estudyante, value the present moment that you are still students. Kay nindot kayo ng estudyante, oy, ang inyong problema no, ang pagtuon ra gyud. Wa gyud estudyante nagproblema og unsay ibayad sa suga. Wa gyud estudyante nagproblema og unsay ibayad sa tuition. Mo nang enjoy being a student. Kay dili lalim ang mangina buhi. Mao nga maigsoon sa atong ebanghelyo karon, nagtudlo nato to capture the present moment. And how are we going to capture the present moment? 3 things. Number 1, live the present moment. Number 2, accept the present moment. And number 3, value the present moment. Manindog palihog.
Kita ang tanan, nagatuwa ko sa Dios nga mahan makagahom sa tanan. Ubuhat sa langit ug sa yuta. Inamkon sa lalang sa Espiritu Santo, ginak ni Maria nga Birhen, isa kay sugod ni Poncio Pilato, gilan sa cross na matayo gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa katulong adlaw na banhaw misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios samahan makagahom sa tanan. Gikan dito mobalik siya paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kambitan sa mga santo, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagabanaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Ato ipadangat sa Ginoo pangipo sa tapagingon Ginoo dungga ang among mga pag-ampo. Tanan. Nga ang misteryo sa pagkausab sa panagway sa Ginoo, magwagtang sa iskandalo sa krus, pinaagi sa pagpadayag sa kang Kristong himaya, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang Nga pamation nato ang tingog ni Kristo, nga mipahayag nga kinahanglang magantos una siya sa dili pa siya mosulod ngadto sa iyang himaya, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang nabag-ong bayho ni Kristo, magdasig kanato sa pagbangon gikan sa paglaom, sa kahadlok, sa kahingawa, ug sa kawalay paglaom, ug mabag-o nato ngadto sa pagkatawhan nga maisugon, malaumon ug mahigugmaon, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among mga pag-ampo. Nga taliwala sa kagul-anan, sa kasakitan ug sa kahasol sa kinabuhi, magpaabot kita nga mapailubon ug malaumon alang sa atong hingpit nga kapadayganan isip mga anak sa Dios diha ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among mga pag-ampo. Nga imo tang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang atong ubos nga may kamatayon nga lawas, suluban usa ka adlaw miana sa pagkawalay kamatayon pinaagi sa kang Kristong kaudaugan, batok sa kamatayon, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among mga pag-ampo. Magagahom nga Dios sa makining halad amo pag-ampo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Maigsoon pagampo kamo, araw ako yung sakripisyo, rawatan to sa Dios, samahan makagahom sa tanan. O Ginoo, kining halad mapapasunta sa among mga sala, o magsantos sa among kalaguglawas, aron maanam kami pagsaulog sa Pasko sa pagkabanhaw, kini among gipangayop pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo.
Ibayaw ang iyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santo Samahan, Dios katunhay, makagahom sa tanan, angay matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinagi ni Kristo among Ginoo. Kay gipasidan-an niya ang mga tinun-an mahitungod sa iyang kamatayon, ug dito sa bukid nga Santos iyang gipadayag kanila ang iyang himaya aron sinaksihan sa balaod sa mga propeta. Tudluan niya sila nga mudangat lamang ang himaya sa pagkabanhaw pinaagi sa iyang pagpasakit. Busa, uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, duyog kami sa walay hunong nga pag-awit. Santos ikaw, Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, si padalay mga espiritu at pagsantos ning mga gasa, ang may mo kini alang kanamo, nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. So pasakit siyang kogalingon, mikuha sa iyong pan, may pasalamat kanimo, may pikas, sumiyata diini, ngadto sa matinun-an, ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini maong akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Samang pagi tapos ang panihapon, mikuha sa sakalis, may pasalamat kanimo pag-usab. Miyata nini ngadto sa matinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini maong kalis sa akong dugo, sa bagtunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iulalang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron mga sala mapasaylo buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo namatay, si Kristo mubalik nga. Aron paghandom sa kamatayon o pagabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan ining pan sa kinabuhi o kali sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tugkay mo kaming giisip nga ngayan, nga mga tumang ug molagad kanimo. Himo kami mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinunumi kini mong simbahan sa tibok kalibutan. Himo nga mahimpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo ang mga papa, ni Alberto ang mga obispo sa tanang mga pari. Hinunumi usab ang maigsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsunong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan,
Himo kami angayan makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria, inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostolis, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinagi ni Kristo imong anak. Pinagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag na kanimo makagahom nga mahan, diha sa kayo sa Espiritu Santo, ang tanan dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Karon magambag kita samahan atong gamiton na mga pulong nga gitudlo sa atong manunubos. Mangayo kami kanimo, Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, malikay kami kanunay sa sala, ug malayos tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo among manunubos. Ganun sa Kristo na ikaw sa imong mga apostolis, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanaw ang among mga sala ko ni pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw ang abiyog hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyo, at ipakita ang atong pag-inigsuunay. Gawa
Kini ang kodero sa Dios nga nagawagtang sa masala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Buhat sa espirituhanong pagpangalawat. O Hesus ko, ako nagatuo nga ania gayud ikaw sa labing santos nga sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug buot ako nga dawaton ko ikaw dinhi sa akong kalag. Apan kay dili ko man ikaw madawat karon sa paagi sa sakramento, umari ka sa akong kasing-kasing, bisan sa espiritu man lamang. Gakson ko ikaw nga sama sa ania ka nagayud kanako ug hiusahon ko ang kinatibuk-an ko nga kaugalingon diha kanimo. Ayaw na intawon itugot nga mahimulag pa ako kanimo. Diyos ko, ikaw lamang ang akong paglaom. Anaa kanimo ang tibuok ko nga pagsalig ug sayod ako nga dili gayud ako mapakyas. Manindog palihog. Magampu kita. O Ginoo, human kami mga lawat, paring kamutan namo ang pagpasalamat kanimo, aron imong buhaton nga makamit na kami sa mga butang langit nun, bisan tuoda niya pa kami dinhi sa yuta. Kini nga among ipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Sa atong pagpanguli, atong hinuduman how to capture the moment in 3 things. Number 1, live the present moment. Number 2,
accept the present moment. And number 3, value the present moment. Ang Ginoo manaa kaninyo. Og manalangin kaniyo ang Dios sa makagahom sa tanan, Amahan ug Anak Espiritu Santo. Tapos na misa, dadang gugma o kalinaw ni Kristo. It's time for us to make our dreams come true. A guiding voice will tell us what to do. It's a time to change ourselves and show the world that we still care for men, and we lead them there. We lead them to a place beyond the sea, a place of love where everyone is free. Don't despair, the path to happiness is wide. If we must change our ways, call on God for our God. If we must change our ways, call on God for our God. This live coverage of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Padillo and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family.